Ay, saan ka ni pagbuhi na ko akong 20 kabuk anak? Luwa man ko'y trabaho. Mga apply sa kong trabaho, wasay mo dawat. Kay ang interviewer di sa kamao. Pangutanon pa ta nga usay asit nya. Saan? Di ba ako pulis? Mapay manulis ko. Kaya ko'y armas diring sinaw kinig sumbukan. Saan man ako pag nulis ni balik ko. Way kablitanan. Madanan ni. Bibi asam ko ng nulis. Ato sa ilo. Kaya na agisat eh. Wah, so nara. Sistingan ko ni be. Mga sir. Oy, may hapon diha, boss. Sa day ato. Kaning ato, tinarong rani, di ko sama ng uban niya manulis. Kung sa diha, pero kaning ako. Hold up ni sir, hold up. Ha? Hold up. Why lihok? Di na way lihok? Amin yung bitaka. Unsang gyud sir? Di mo lihok or mukuot sa pitaka. Kung tulison, di lang talisod-lisoron. Bitaka, ambay. Hala, uy. Tiyabaw man. Ujok na ba ito? Ujok. Hala, uy, nihilak. Uy. Ay, sa. Joke na ba ito? Uy, ay mo paghilak. Ba? Uy, lingawan tama mo sayo ko. Bisa mo. Uy, baru. Kindi. Sama, usayo ko sa'yo. Kindi yung gusto, kindi. Nah, naway kindi. Uy, dong, naway kindi, dong. Tangay kindi, dong. Ay, hilak, dong. Ay, mo hilak, dong. Luya to nila eh. Matiyan eh. Luya gitu to nila. Anong to sila pa? Isa. Nanong ako matugi? Hold up! Luya. Luya kita sila. Palpaka. Ngita lang kong laing matulis. Tulis! Ha? Ambe imong kwarta. Imong pitaka. Tulis ni? Tulis ni. Hala dong, wala para ba mi halin sa mong baligyaon? Iway tarong palit. Utang ni. Sunod day. Pagkasa ka mo kwarta kay. Na ako 20 kabuk anak. Ako trabaho inanira. Sana ko pagkakwartaan ni. Day, sige na. Ato na, lakaw na day. Aw, salamat kay dong ha. Sige. Nya kano sam ka bike diri dong kay tagbo na lang nakong kwarta. Lunis day. Inaron niya pro orasa day, lunis. Tagbo day ha. Sige dong. Sige day. Sus, kadig armasa na kaingon. Puwarta na to, nakatulis sa tako sa. Saan man ang giutang. Sige lang, basta na ipay maagiron. Ani na ko mamawi. Oh! Talis down! Ay sorong na kay hubog ra ba ko. Say, habag down! Lutador mo sa kasawa, nama. Mako agi karon. Pagtarang down kay lakaw na kay sawing. Tawahan na, di ba mo dog? Tulisan! Huwag pa tayo, magkuha na niya! Saan ni patulisay? Huwag pa ko kakwarta. Basi tungo na sa komposil. Kani, kwarta na ni. Muna ni gihuwat na ko. Pakalitan ko ni. Tulis ni! Nagdaan naman lang ikuha ning butilya kay akong ibaligya kay na-admit ng akong kabayo. Sa pagtungon mo na ako, kabayo! Patira anti karong! Luya ko din yung. Noon sa din yung kabayo. Giatakis kasing-kasing tuwa man gani sa ICU. Onya, kanay mong bana, giatakisan na. Giatakis ka batig naong. Onya, upag di mo liin yung kabayo. Wa pagyud lagi nangita gani nakinahanglan gani migda kong kwarta. Aw, luya pag kunin ninyo. Oh, dahil sige. Kana, igasto na ninyo. Sige bagud ni mura lagi nigda ko. Ay, wrongi. Sige, salamat kaayo dong. Sige ninyo. Sige. Ayaw mo. Sige dong! Sige, ayaw mo. Adto na mi! Paitaan mo, Nulis. Imbis ako yung magkakwarta. Ako yung nakwartahan. Samo kita ka pordroy. Sige lang. Basta na parulain. Kani, arinig ko mamawi. Paningkamot. Kaya wala tayo kwartan. Nadalahan. Kani, atang ko glass. Jesus, saon na ni. Kwartan, purot. Atang ko glass. Paningkamot, armas, paningkamot. Kani, og nanay mo abot. Bagay, sige. Ako doon sulit. Tulis ni! Ha?
Pulis na siya. Ambi inyong kwarta. Ay, lamig tuloy sa boss. Ihatag mo yung pitaka. Ihatag mo eh. Woohoo! Ako sa ipitakan. Kapitiran. Abi dito. Sige. Wala na ko giginhalan. Pwede na mamuli. Pwede na mamuli. Salamat, boss. Sige. Ay, na. Ala, boss, naman ko. Pagkan sa tayo, 20 kayo. Ako para pliti. 20? Tika. Ikaw, wakay para pliti, ay! Ha? 20. Wakay para pliti. 20. Oh, 20. Alin ba? Dako ginansian. Boss, ako na ako'y bara ng itlog ba? Di ba silang... Nasaan ka? Pila man? 20. 20. Salamat, boss. Wala, boss! Na. Ako, saan lang ito. Lalo lalin. Katong pangag ba? Sige lang. Tong pangag. Kaudlong. 40. 40. 40. Nara. 40. Salamat, boss. Boss! Nako, bara lang sa eskwelahan, boss. Nya ay. 20 lang, boss. 20 oh. 20. Kita ko na to. Oh, tanawa. Alaya, boss! Oh, unsa naman sad? Sugom day ko gatas, mama. Gatas ka ng beer brand. Sus. Pila man? Dili sa durin kay para mas bata. Gatas yun yung bear brand. Gatas. 20. 20. As tanaw ni ko pitaka ha, pitaka. Ito gani ba ni ko? Kaya na. Usa may. Ano ni? Sige, lugayag yun. No. Ang ako am ng pitaka, boss. Wala nang guro ni Sud. Wan aman ni suon. Ambi na lang ang boss ako Oh, pitaka. kaana. Anya mga iki 20. Oh, dara. Oh, kana. Salamat, boss. Salamat. Hudan sa tanin nyo. Saan ang tao? Boss, salamat kay boss. Salamat. Sus, alasan niya eh. Sus, ako pa'y nadadaan. Boss, dalisa ko, boss. Ang sa patuloy ka? Sa ubos? Ang sa papang. Sus, Dalisa ko pa. sus, di na ko, makabayad ko ninyo. Di na ko. Dalisa lang. Di na ko. Salamat kayo sa solid namong viewers. Salamat guys. Salamat Shoutout eh, kay guys. G. Carlo Lawas. Sa Mandawi City o sa among mga ikaigsuonan over there. Guys, please visit our Facebook fan page. Tagbao Cebu City, Tagbao Viners! And also please subscribe our YouTube channel, Tagbao Viners! Hearts! Ang magmahalang baliko! Ay nabaliko! Thanks guys! Goodbye! Kusgon tingog. Kusga. Eh, ang taas. Wa pira bay kwarta. Wa siwa. Sa sir, unsa man gyud mo lihok or mo aw. Lihok mo ko sa pitaka. Kung Hala oy. Tiyabaw man. Ujok na ba to? Asi ko hubog. Nga. Tulis ni. Tulis ni. Aram kay may aning butilya kay kaning akong kabayo.